Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Gitabangan ra ba ko ni Mugso din hi? Lawat, ma'am. Alis ako, ma'am. Sige. Abi na ko. Dili ka na lang yun mo uli, Corina. Matansyang? Lalatan siyang? Oh. Si mama na may abot ha? Miles, ako ni Day. Dali, sugata ko. Tabangi kong pahimutang ini akong kinumpra. May dabay akong sinugatan para ninyo ni Kuya Dodot nimo. Yay! Tawagay mong Kuya Dodot kaw. Tabangi ko ninyo din hi. O ma, Matansyang? Naunsa ka? daghan ka dieg. Gipangumpra, maong nadugay ka. Ha? Oo. Matansyang. Tabangan ko ikog pahimutang anang tanan. Ay, ayaw na ma. Si Dudot rag si Ma sa patabangon ako. May dada akong para panihapon nato ma. Humanakog kaon og ang duha. Magpaabot pa ba di ay minimog unsa kang orasa mo abot? Unsa may inyong gisudan ma? May damang kong sudan god. Ma, matansyang? Ma! Wala siya mo tupag. Ang iyang mga lihok ug sinultihan. Masapot nga. Nga mura siya may pagduda sa akong lakaw. Ingon na ni siya ini kung madugay kong pauli. May sabtan na ka siya? No. Dodot! Miles! Hay na ba mo? Dodot! Miles! Kadugay ba ni mo? Ingon ka tawag na ni mo kuya ni mo. Kunya wa man siya. Wa man day dito sa sud ma. Murag may lakaw. Unsa milakaw? Nga gabiin naman. Dito raman to siya sa sud. Nawa naman dito. Bantay-bantayan na si Kuya Dodot ni mo, Miles, ha? Kaya nagpinag-una ng imong kuya ronda. Unsa man? Wa ka makamatikod nga binuang ni kuya ni mo sa iyang pang-eskwela? Ambot lang mo. Mangambot man ka nga maguwang man na nimo. Syaro, wa ka gyud na matikda niya. Laki ma, wa laki. Kay kinaday kay nabantayan ma. Hilom, oy. Sagpaon tahinuon ka. Ako'y nangutana nimo, balihon man ta nimo. Wa bito ako'y nabantayan ni Hilom. Mutubag ka para pagyuda. Kano sa kalamakat ana, ha? Wa man gud makurin. Hilom, oy. Tipi-tipi man ka diha. Tungkan ka ni kas apuhan nimo, bantay ka gyud ako. Matamparos na gyud ka, Miles. Ano may akong sama? Hilom lagi, hilom. Hilom pa. Tabangin akong pahimutang ini aron madali ko. Pangitaon, sana ako si kuya ma. Pasag dito. Utro tong makuwang nimo. Sana po tong orasa mauli. Palihog kong pangita ni Dodot ha, Domiliano. Kay suhulan ta kag mapapauli ni Mus Dodot. Suli la ko, Dan. Corina. Kaya kung di na ko makitaan. Kaluin ako no, maghago-hago ko, unyaway sul. Kamaro na bagon mo, Domiliano. Gidudong tapaka, unya sigurista man daay ka. Ang
O na sige oh. Oh, niya. Na 20 oh. Pangitaan nas dudot og papaulia. Sige, sige. Peta na ko sa abay dudot. Papolio na kung ako makitan. Pero kung di kayo na ako makitan, di lang ako papolio na. Sige. Utro. Ay! Kaywa na, mo palit rin orasa. Ma, ikaw gyud no, kuyawan man lang tani mo. Mukalit ka malagtingog diha. Naunsa man ka? Oh, nangutan na kanakog na unsa ko. Ikaw, o sa may tinuod mong nadugayan sa pagpauli. Ngani asa resibos imong kinumpra mga alas 2 kapin pamanis odto nga gipamalit. Oh, Diin ka man di ay Corina. Ha, diin ka human mga pangumpra hangtod sa imong pag-abot nga mga alas 7 pasado naman sa gabi eh. Diin ka? kana bang tunada sa imong pinangutanan, ma? Mura may lain ang gipasabot. Ug unsa may imong hisabtan? Ha? Unsa? Ikaw ba, ma? Mapwede hinayo na imong tingog. Mauwaw tas mga silingan nga makabati nimo. Ug unsa may akong kauwawan nila? Ha? May gihimo ba kong binuang o milagro? Doon na ba nga dili na ko gustong mahibawan ang tinuod? Oh. O ka man mo tingog. Tubag ako. Doon na ba, Corina? Matansyang kun unsa man ang ngilad nga naa sa imong hunahuna, ha? Imo ra gyud ang hunahuna. Limpyo ang akong konsensya, ma. Wa ko'y milagro nga gihimo sa gawas. Wa ug wa. Tanawar ang kaway batasan. Nakigsulti pagganit na niya, midritso lang niya. Ikaw ragyan ang ngitag paagi ko rin nga hisabta na kung doon nagdili unta angay mahitabo. Doon na yun. Ginoo. Sorry. Nakasaha ko. Nakasaha ko sa akong mga anak. Ug labaw na gyud sa akong bana nga si Francine. Nasayod kang sa sinugdanan. Wa ko kinitiguha. Ug nasayod kang kibuhat ko ang tanan na aron dili mahitumpawak ni ining sagay na hinay nang nikupa sa akong pamilya. Unsa may akong buhaton, Ginoo? Dili ko kinikaya. Tabagi ko, maluoy ka. Maluoy ka. Unsay mong gilakan mo, Corina? Oh, Dudot. Nandiyan ka. Naglibog ko, Miss Rian. Kung anong wa gid mo tugot ang company sa gi-file na kong leave. Nga pila raman unta ka adlaw aron makauli unta ko sa amo. Bisan sa makadiyot lang. Nga may makahuli man unta sa compositions company for the meantime nga wa ko. Unsa man yung problema, miss? Nganong ingon sa ila man hinuon kong gisilutan. Sir Franz, Unsa man ginagpahipi ni ining rason, miss? Nga mura ba hinuon og dili sila gusto nga makauli ko sa amo? naluoy kay ko nimo, Sir Franz. Gisultihan ta na ka. Nga kun ako lang ang magbuot, lugay ko na ikaw gitugtan nga mo leave. Apan, nanerbaho naman sad ko. O, nasayod kung unsay nature sa akong posisyon sa company. Usa lang ko ka-ordinaryong trabahante. Gisuwayan ko gani paghangyo
yung atong mga poses. Pero, it turns out nga, nasugod na hinuon sila nako. O nangutana ko noon sabay atong relasyon. Ngano nga, lakip ko, mamugos man para itugot ang imong gifile na leave. Nasayod. Nasayod ko, miss. Naibaw ko sa imong pagtabang din ako. Pero, wa nila mahuna-huna nga ako usab kining katungod. Mao di ako gipasabot nila, Sir Franz. Pero ila hinuon kong giinsulto. Buta nga, nagkapahiubos usab nako sa atong mga labaw. Salamat kayo sa imong simpatiya, miss. Salamat gyud kayo. Ever since, nasayod ko nga sukad pa gyud sa akong pagkasud sa company na kanang nga kanunay mitabang nako. Og giisip ko ni nga dakong utang kabubuton. Ayaw pagsultihan na, Sir Franz. Nasayod kang kinasing-kasing ko kining gibuhat. Nasayod ko, miss. Sayod gyud ko ana. Apan ayaw iamong ang imong kaugalingon tungod lang nako. Ayaw. Nanginhangan bang tinuod ko og trabaho para sa akong pamilya pero dili matingali sayop kun ma-exercise nako ang akong katungod. Bisan way ilang pagtugot, di ba? O unsay pud mong ipasabot, Sir Franz? Unsa? Greg. Ngano nga bisan sa baso nga gipisan ko sa pino. Makita ko man ang kanindot siyang lawas. Nganong panganduyan ko man gud siya kanunay. Corina. Unsa ka kung tawagan ko siya aron magkita mi. Gusto. Tawagan ko siya. Oh, may oh. Si Francine kining mitawaga. Unsay iyang toyo? Nganong mitawag siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!